Hi ninyo guys, mga unta ninyo. Akong kanon, akong sudan, bulad nga naay suka. Oh, diba? Lami. And guess who kinsa akong kuyog? Si Agatha ang akong kuyog. Oh, ihapon sudan, bulad o kanon, no? Oh, di ba? Yummy, Hana. Natukan siya. Kala niya. Yummy? You like it? Yeah, I like it. So basig nakaingon mo nga namin sa Germany, lami among sudan. No, bulad, rain taon among sudan. Pero mahal pa ni sa karni, guys. What is that? Vinegar. Ang tawa si Hana, Pilipinang Pilipina. O, di ba? O, mong kaldero. Sus. Ito lang sapat na. O, sa gaingon din na nga taway among life din sa Germany. Lami sudan. Ay, sus, mauna ni ang heaven nga sudan namo din he. Mauna ni siya. Walay makalupig. Remember what is that? Hana, right? You like the dried fish? You see? No, it's not halang. So, diba guys, ako mga anak, Filipino foods, wala ko'y problema. No? Mo lagi nang ingon usahin nila akong mga anak bisag tai kanon. Tinuod yun na guys. Bas? Oh, want to get up? Next. Okay. Wala sila problema about ano yun. Bas? Oh, want to get up? Anak sila kadili-pilian. Nga bisag bisag tai kanon. Kani siya nga bulad, hinatag na siya sa akong friend. No, gikan sa Philippines. Sa Singapore ni siya gibaligya. Unya na ay kaila ko ang friend nga niadtong Singapore, so nagpadala siya. And then iyang gihatag nako. I mean, gitagaan sa kunya. Libre lang, free. So, mong ni siyang mas lami pa jud siya kay libre man. Mas lami jud basta libre. Kalamian jud. Ako ang ginhawa mangita jud ani ba? Di ba, Hana? Yeah. Hindi na ka? Hindi na ka mait? Busog na ka? Okay. Ako, kapadala ko kwarta sa... Okay. Ako, magpadala ko kwarta sa Pinas para aron may ikapalit og karne sa akong mga ginikanan. Niya ako din, magmantinal ko bulad. Anyway, way lami sige karne food din here. So, mga unta ninyo guys ha. Cheers! Tawa kong anak, kaloy. Kaloy. Ampay di kayo niya nga sudan ba? At first, ang ako ang bana, no? Once nga magluto ka aning bulad, manago na siya dayon sa iyang kwarto. Manglak or whatever para abi na niya og manglak siya, di kalusot ang baho, no? Pero kaning bulad isog jud ni siya. Tinuod jud na. Isog og baho ba? I mean. So, once nga magluto ko gadagan palayo akong bana. But it's okay, naanad ni siya. Dagan pag-ingon no nga. Dagan pag-ingon sa una ba nga. Istorya ra daw na ako nga gakaon kog bulad pero wala na ko no. Ay nako. Bahala mo sa inyong hunahunaon basta ako number 1 favorite sa akong listahan ng Filipino food, dry fish. So guys, dali mga unta ninyo ay. Hindi na.